Napasaka na ang double murder case batok kang Jessebon Palomo kinsa mituok patay sa magigsuong minor de edad sa ilang gipuy ang balay sa Purok Mangga, Landing, Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur niadtong Biyernes sa kaadlawon. Sumala sa Santa Cruz Municipal Police Station kagahapon sa hapon napasaka sa pamilya sa mga biktima ang kaso batok sa suspect. Ato ang nang-file ang double murder case against sa ato ang suspitsado nga si Mr. Palomo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christopher Sabsal nga nagkaistorya na sila sa doktor nga mihimo sa autopsy sa mga biktima. Ug matod niya, migawas nga nahilabtan ni Palomo ang duha ka mga biktima. Sukwahi kini sa unang pahayag sa suspect nga wala niya nahilabtan ang mga bata. Based sa initial nga istorya namo sa doktor nga nagkandak sa autopsy, na found out niya nga kaning laceration sa both victim unya kuan, pero maghulat pa gyud ta sa final nga report nga paghimuon sa kuan officer nga nagkandak sa autopsy. Matod ni Sabsal, adunay na diskubrihang samad sa kinatawo sa mga bata sa gihimong eksaminasyon. Apil sa migawa sa autopsy ang samad sa sampot nga naangkon sa mga bata ug ipaabot pa nila ang opisyal nga resulta sa gihimong autopsy. Kung ma-submit na or mahuman na niya ang atong report nga iyang gihimo, posible nga base sa ihang i-submit, ihatag sa tuwang report, posible nga makakuanta, kuan additional ta og kuan kanang naatay additional nga mga kaso nga i-file based on the evidence nga mahatag sa tuwa. Migawas sab ang resulta sa gihimong drug test kang Palomo. Matod ni Sabsal, positibo sab sa illegal nga droga ang suspect. Kagahapon lang pod nagtawag sa ako ang Chief of Police sa Banisilan nga during the conduct of drug test sa iyaha kay SOP man na nato nga mag-conduct og drug test, it yields positive pud siya sa iyahang kuan sa drug test nga gihimo. Positibo siya nga nagamit siya og illegal drugs. Nakuhaan na sab og pahayag sa Santa Cruz Municipal Police ang inahan sa mga biktima nga miabot na gikan sa laing nasod nga iyang gitrabahuan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.